Kanira nga sako. Yeah. Ta. Guys, mo sa aming kahoy kay way sugnod. Sa mo ma'am. Matog ako si Ja. Sila manang ba manang? Sakto na. Hi guys. Sa may matog. Si Ja guys. Tambis Ready na si Ja si Ja. Udog ko nagbungo. Kasi may babaw. Asa mo? Babaw. Magbulanghoy. Naa. Ito may kahoy guys. May mangga oh. Kumutsiro ka adobo. Ha? Wa nang palit pa. Ha? Magpalit. Mangga oh. Asa siyang palit? Sila kap nining daw. Ila? Nining aning puli. Ang jacket siyang palit. Ging na naman to siya nga. Nadi aswitis. Yes, oh. Ikaw man to? Ba, dato dra siguro. Ha? Ha, di mo kuya. Wa diha. Uli na mo mama. Ikaw rin sa diha, mo ati na. Aw. Nagko ng bulangoy, Jimboy. Oh. Nao, punita na na. Si! Pusi! Mista na ba ka? Tao? Ano yan ko ay? Batong oh. Huwag ng saging Josie oh. Oh! Ha? Haman, gawin sa man siya. Mamunit mi diri kahoy. Ano naman? Agay puti. Si problema? Ha? Baroy. Mila singka, sira magkagkatog. Baroy patambok. Si ano yun? Ode kay nang kined ko, lista. Gingnan man ko. Nga. Tudua gani ko kay basig magluto ko guma. Asa ka magluto? Tempura. Asa ka? Mamunit mi diri kahoy kay wala mi sugnod. So it's not good to get mama. Wa gani. Mamista mo guma. Ikaw magkuigan lagi ikaw nakatuod. Kadto mo siya. Kaimi ba kaimi? Nakato lagi ko silang bay pero sa unahan man daw. Tu isa ka bay ba? Mato ka. Dudu ako kay maligya ko guma. Ba ko naning daron. Muchat ako kung kuan kay muchat tus man imi nga adto ta. Ging na lagi ko nang duduha ko. Gani. Magpuasa sa ako mga karni-karni kay tibura pohon 16 pista. Wa may lamin ning adlaw-adlaw ta magkaon jay abot sa 16 ato pohon. Di nakaganan mo ka kay sira mga apo oh si karni oh. So ano kanang ato sang tibon pohon ba? Ngala ka? Kung nangala nam day ka no. Oh pohon. Diri ra tayo na dito kay layo na kaniuwan. Kari o isa ko ri. Oh, dyan Jimbo dyan. Kani. What do sila glungsod hoy? Nga di sila manggod. Pero oh. Saron. Milo sira makaglubog juicy. Yes on. Kana siya ma'am. Siya. Na way kuan hoy, way atsa kay guba. Guwang yung saging si. Ay naganadya kay malangan ako manguha mi kahoy hoy.
Langan-langan nun, di ka bang nunga, may kahoy. Ari, dyan! Diri, oh. Di mamonitor buta diri, ah. Daghan man diri mga balag, mga gagmay, guys. Oo, daghan na ni, oh. Na, oh. Diri mi sauna, guys, malibang. Ano, nawali itong sanga diri nga ana. Kung diri ba, ana? Naman yato diri. Guys, oh, di kahoy na. Naman to diri ana, diri ko malibang. Guys, yan yung nabuhi diri sa bukid, may kahoy. Ay, nagsusuot diri, oy. Wala may kahoy, oh. Tanawa, kahoy naman, guys. Ito may kahoy, guys. Kay may kahoy. So, dahil ni, oh. Habay mangga juicy. Wa manggudhoy. Baka nangala. Wala, una, ada ay daghan. May mangga, guys, oh. Ha? Na makalungag na siya, guys. Lagi kita gani ko. Na, nakay plano. Kani dyan, opot la daw ni dyan. Hait man ang sundang nimo. Di ako, bi. Kaya makita ko, ha. Guys, wala may kahoy. Ari rami. Umista man daw tugga sa to, buyog. Mamista man daw to si. Uban pa ka. Mamista daw to sa iyaang turami. Okay. Soblod na ni Hoy. Lagi. Kaya ka nangahoy, no? Ha? Tapoy. Walhon bitaw ni. Walhon ba Jimboy. Jasa ka magsutsuot sa midiri. Nara ka? Uli na dito hoy. Bidat ko ng pinyang Jimboy, oh. Anamunga din siya, 5 kabuok. Ina. Bidat ko na, oh. Dili, oh, buwang na. Yes, oh. Ito ang pinya. Look, the pinta guys, it's so big.
quite big. Harvest na siya sa... Asa pa to? Ito. Wow. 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 Churros. Huh. Ay, ikaw sa uncle na. Na. Kaway niyan ko ta, baligya. Diyan kahoy. Diyan, sige na. Ya, gusto na hoy. Ah. Ano ba? Gusto na. Kung kaya niyo. Pare. Gusto na. Ya, sinoy. Ang dami nililibot. Briti. Ang dami nililibot. Ginahan na diha. Guys. Abot na mi diri sa babaw. Ano wa? Ay, diri day sa nanguhag kuan di ay. Nengan anak. Da dyan oh. Pwede ba oh? Dapat to nimong sako. Yan. Ha? Ayan na, di hapoy. Dahil dapat nimong sako. Deh. Anak, pati. Pwede ba oh? Patong sako kang. Ayan. Ayaw na si niya. Daghan ari. Yes, oh. Ang kahoy dire. Pa oh. Hindi na ako kay bakilid. Siram siya. Okay. Yan, iwan na. Ayan, guys. Pa na may kahoy again. Yang ka oh. Puto. Na diri dyan uli dyan. Hoy. Diri oh. Tagi. Tua. Nina. Bakilid di man gud bakilid. Guys kay nay kahoy diri dapita makwaon. Na oh. Apa? Ikai diha oh. Hindi tayo. Tayo. Ganito oh. Gap, kung sako nimo maglisod ka ni ron. Ano to? Anak?
Nga guys. Ayan guys, pang pa siya guys. Pero kita ko siya. Hola, nali ka diha, ma'am. Sikaw ba nimo, ma'am? Sikaw ba nimo? Ngahoy po ko, ma'am. Baka nag-chat, ma'am. Ubanta ko. Butang sa diha, ma'am. Ngahoy ni ma'am. Kayo ni kahoy, ma'am. Ay, giguyod na malagi na. Di nakadaog. Ay, nagdungda na man yun. Ha? Di kahoy, dili, ma'am, oh. Di kahoy, ari, daghan. Ya. Mukha tuod. Way ilog, ha? Wake up. Tupes kinabuhi, ma'am. Mingan makutong layo pa dyan. Manindari ko ugma. Hantay sakyan. Baro, watay, pamasahe. Ging na lagi ko niya tong wala pa'y pista. Ito pang Abril pa na. At mato mo? Di ko maninda ko hoy. Maninda ko. Bitaw. Dili ka mo uban. Hindi naman mo. Durang tabang-tabang ato ba? No, niabot na mo babaw nga daghay kahoy diri dapita. Oh, daghan. Tabang-tabang ba? Bitaw no. Asa de David. Okay, Domingo man. Kaya ni tayo diha ha. Inaman suhan na si Louie. Kita ko sa video wa. Oh, kita ka dyan. Ay sagbot oh. Igo ko yun. Lay kaw abot ta mo dito sa taliw-tiw. Mo na mamidan ni. Yan daghan pa malagi oh. Gisanlin sinlan ka. Yeah. Salamat kay mo kung sinlan. Patay ra ba oh? Patay bito na. Uy banakon ani. Badi, anak ko si. Ay gabot kung gani oh. Kami lumigas. Atong tabangan. Nisa, Luigas mo. Ay hantik ma'am. Dati sinang eme. Asa mo dapit mga hoy? Sabi ko, unsa ba ilang? Storya. Makaridita. Wa may sa Domingo man na. Mo lagi na trabaho. Trabaho. Itawag di kong Jose na nga mato ba da. Duduhag ko kay maninda ko. Kaya ko naninda ron. Wow, nung partner nagluyaman. May na mo nagkaon manggo ka naghigda. Karon. Ikaw ulit ko nagsapir. Ay! Ikaw lagay. Baroy. Lagay. Kuwan nung tadhani ron. Wala ka dyan mapilat ng kahoy. Wala, dagang lagi. Pag nga dito itapok dira. Labo pa iuwan ibalikon na nato. Dahil hukot diya. Ato ra ning balikon. Si Manang, namuuban ko. Oh,
chat na to. Di pa may sapog ba yun? Ha? Ako, pangani ko ka oh. Eh. Tapo ka na kaya to nin hakuton ron managbahan. Dato. Sa ma'am. Kita ba dato hoy. Ang sait? Guys, kay Oh! Okay. narami diri oh. Tulo mi kabuk na ngahoy guys oh. Guys! Meron mga huyay. Hala, iyo kung yut na may pawak kung nagsaba-saba da. Ang isa na mo kauban, nagkakalapuso. Oh, kay wa na kay higda mang nagkaog saging. Mao na. Higda man siya. Tama, tama na siya. Tama. Adi ko na hoy, kawa mi bugwa wala mi atsa. Hanap ko dura Na, na, huy. nakuha na mo atsa kanang naguba. Amot ko, ay amo. Ako pa na, apiro ko Guys, pa oh. man. Yani mi diri sa bukid guys. Ano yung asa igna? Pag wala mi kahoy diri. Kay di man mi kapod og gasol. Jambutin po dron mahal. So mangawi ra mi diri. Kay daghan may kahoy diri sa mua. So mangawi na lang mi kay kaulanon na baya guys oh. Ngawa. Dagom na. Ngawa oh. Mangahoy na lang ni. May palabi diha ma'am kay maligid ka ma'am. Pagdali diha. Hmm? Vlog, ganaw dali na pangahoy na. Wala na. Si, ako nang ipalabis inyo ha. Boss, irog iti ma'am. Kita kang nai. Ko sa ubos. Reto dako kay kahoy ma'am. Oh. Ko ani. Wala na ko tong kahoy dako guys. Vlog, ganaw. Di magunitan lang gud ni. Hello. Mga Balag kababayan. magsugok tabi po. Nga na magsuksuok mi dire. Sugok-sugok ni. Ay mari ihatabang mga langit. Dami sa Paris. Paris Hell. Guys, na Miss Paris Hell. Pigabok naman kayo ni siya, ma'am. Gabok na. Gabok halagi na ah. Wa di siya nakitaan. Guys, na Miss Kalasangan. Ay nagsaba. Uy, tabi po, tabi. Wala ni kay. Ay, buhi ay, buhi man bi ay ri. Uy. Mga gabok naman di ini siya, oh. Mga gabok kay way nakakita ari dapita. Hmm? Yan. Kisa na, Griel. Akala sa natin kay kapay kahoy dari daghan. Wala may sako. Pag sako. Wag dump truck. Sudlan na mo ani. Sabi po, kahoy baning na diri ha? Patay na nawi. Patay na nawi. Kana ba? Kani? Oh, patay. Kana. Ya, Ug dili na maukari diha. kani? Na. Wala o. Ma'am ha. Wala o, patay na jud siya ay. Yani mi diri guys, kaya kami mi gasol. Ayan. Nag-abot ra jud mi diri si babaw. Kay gibandaran mas minahan pangahoy na kay dagom, gaway kahoy di. Nakakahoy og ahat. Oy, ang nakahoy na karon maghapon. Daghan na? Duha na kasako, isa ka ba? Ano kanina? Wala papalita ko, ma'am. Mahal. Mahal? Mahal ra ba? Hala, we. Agay sa Kung nila gilawganan diri ay. nasangit ang bagtak. Ay, nagisi na na. Una pa kay kahoy diri dako kayo, ma'am. Kani oh, bugaw noon.
bayot na. Kana. Buhi. Buhi ba dai? Na, yang kauban. Naman good. Kana yang kauban, oh, kanisa nga. Isa na, isa na. Oo, kang ma'am na. Dani, nangaho ko. Bunga dari dia. Nga. Dani ra, isa kasak ko. Nilabay man sila ng nita. Ah, uban pa ko sa moto. So, nakadana po kong isa kabangan. Dahil sila nita, kuan pa na nagbubuhi ka na. Ah, Daghan lagi ba yun? Buhi pa ma. Abuto na lagi ito ng uwan. kana ra magagmay. Kana madag ko, di bitbito na na nimo. Bitbita na ng magagmay. Kano yan ba mo isoda sako? Sayo pa oy. Las 3 bagani. Stress 52 pa. Wala na day lumboy diri no? Na lumboy. Bunga na. Guys, oh. Ngunilo paranan na mo diri guys. Okay. Hindi na mga bay diri guys. Na mga bay diri oh tanawa. Muni mga bay diri guys tanawa oh. May mga bay diri no. Ba? Naman yung bay tali oh bay kani. Tali uteo de pa kuan ito oh palingkod. Muna siya guys. Tali uteo. Ang mga bay guys oh. Wa oh. Ba? Oh, ito pa kinababuan dito guys oh. Oh, di ba? Mga bay na siya. Sa una, bungtod na diraw kanay mga bay sa una. Karon arang naghana. Ba? Oh. Siya guys. Muna siya sa una, dire mi sa una. Dili ba niya ni sa una? Mura mo sa una. Guys, oh. Ah! Saan naman mo diha? Ay lumboy guys, kuan na ni sa mamunga ni diri mi manguha kay daghan bunga oh lumboy. Ay lumboy guys. Oh. Oh, i-plaster ya kay manguha po ko diri kay nas ma'am diri og gasutsuot. Yung daghan lagi ni basura diri ma'am. Ay, uting. Baroy. Tabi po, tabi. Unay unod, ma'am. Unay unod. Ari dyan, oh. Puno na na imong sako.
Hmm? Baik to. Ay, nagdunggo na eh. Ito oh. Ayun, ano to? Rehas na. Ano? Lapa. Nakalag ka na dito. Anong kamang dito? Ito to ako to. Isa kikwaon. Nangka. Nagayon ko dito dito. Patuloy na dito. Yayo na tighakot. Ha? Pabarang ka. Panuksok ng kondag sa kay. Yes, oh. Na siya hikot, oh. Nylon. Sinima niyang nylon. Ako rin lang ng sako. Manuksok na magagmay. Kanang mga dagko mabilin mo idad ah. Mo na siya guys, oh. Ang ipaligid. Asa? Kanin yung paligid. Di mo ang giyan to? Kanong sumiagi, ma'am. Ako kay balila man. Ikaw, ma'am. Masa ka, ma'am, agi. Miyan na kagi. Miso na kay plano. Oy, mag-walking tayo sa magdatang sako. Wala mo na ginikuha diha, ma'am. Ano din na, ma'am. Punit unta na nako. Tapos ko tinapok, ma'am, oh. Isok-sok to dyan. Masok-sok na diha. May ilalom. Wa man ka manawag, di wa ko ingon. Ni, kuan man ko kanang manggihatagon man ko char. Pagtumas na mo kay kung wa pa man mo. Nauna ra mo gamay siguro. Ang kasabot na mo na si nang nita, wa man mo tungas. Kapoy. Sorted na ng imuhan, nay buhi, nay patay. Sayang ang pud. Saan pamistahay ni? O, adlaw na tong kuan, konsumo. Pamistahay. Adlaw na kung guys, hindi pamistahay. Kaya ito, pamistahay o. Sabay pamistahay. O sabay Um, ito na itong inikapista. Gibugkot na. Tag 100 ang bugkot. Yes, o, naramong nakahoy o. Kani, ako kanim kamamaylin. So, kamam idna. O, hey, kanya may iyaha. Naitig hakot. Yo. Ha? Saon? Gabidyo ragug ka. Oh, kaya pang YouTube man. Saan man ba? Saan man ba yun? Dapat mo nang hapnig daan. Ana. Ano diha ipail? Na, pail. Wala, wala dyan ko'y chinilas, ma'am. Ano sa? Mangga? Ay, kabalo na kakinsa tikuha. Himog ko. Sundang. Si Titon. Bago pa ba ito siya nagkiskis o yung sundang. Nagpapungan ni Pugko. Kana ba di ay bayabas unta? Pwede mangguna na mangga. Bayabas. Amo ganing mangga senyorita nga wa naging dalit sa kana o. Kinsa ka ng kahoy no? Kuha ka. Bayot, dali na bayot. Ibangan. Di ka rin sang isa. Imo ning pikas. Bawo, nagwa may diha di kakabangan siguro. Naabita nga na mao nga ni nagpatabang kay naa mo. Hala kuha Unsa man ka puspos man ma'am. Wa mo na putla na ho. Putlon kuno be. Putlon. Putlon.
Napa isa, huy. Ayun na. Yun. Sayang man isa pa ni ka. Di pa ni mahurot ng isa kasugnuran na noy. Okay, dagang mama ako kay. Thank you. Sa makadiha, ma'am. Papansin ka diha. Kanupi. Boneg. Babaw. Sada. Oo. Kilid. Asa dapit, ma'am. Yes, oh. Pare mi diri. Tanaw mi sa kuan bagakay. Kinsa, ma'am? Abay kanupi. Guys, oh. Nagapot sila kanupi. Ay guys, may namatay diri sa Bagakay City. Sa bagakay city. Isa ni mga saging. Dadto sa agianan kan. Laundoy. Adto sa agianan ibutang. Ang kanupi. Ato kilid to ha. Oo, bakante na Dili silang skilid. bahay. Di, tubangan. Di, kili silang bahay bato. Sud. Kusina dapat. Pero kailan meron ba ng isip mo? Ano mga ingani. Nga, ingani, makabukal na ni nilungag. Oy, na. Kumita. Sus. Pagiton. Hawak ko ang bit. Hawak ko ano? ang gabi. Nawa. Uy, panguwara man isa. Panguwara sa mga problema. Ang kababayan, mga kababayan ano guys. Mga kababayan ko. Mga kababayan, dami sa Pangtapon. palparanan. Nangahoy kami, kay wa may kahoy. Wala kaming panggato. Nga na mag-vlog, asa tuplog ko, asa matuplog ko na ba? Ito, video. Video. Uli nami guys kay lami na inom og coke. Paano sa Di nami amo kahoy oh. ni green na green na. Oh, ni turok naman. Manang nasunog na kuan guys muto. Guys, salamat guys. Salamat sa inyong pagtanaw. Thank you. Uli nami. Thank you so much. Bye-bye.